Good morning and welcome back to my channel. This is Eric Huiso, onya bago ko nga vlogger. I started uploading or doing video or daily vlog 6 days ago. So kada atong na stay at home ko. Mubalik ko sa office after 30 days, that will be January 1st. Sa pagkakaroon ako asang i-dedicate ang ako ang whole 30 days para sa daily vlogging. Unta inyo hakong ubanan. Ganiha, ako ang ipakita sa inyo ang sunrise view gikan din sa balay. Unya karon since buntag pa, mag-start ta sa ato ang Zumba. Before ta mag-start sa Zumba, ang goal ay ani malihok ang kaninga part sa imuhang lawas. So abs exercise ni siya or abs routine. Unya basta Zumba ra ba? Seryoso ra ba kay ko? So dili gyud ko ani magkatawa, kinahanglan perfect yun niya. Ako gining tininod-on. Unya, para maka-start ta, shout out sa diha sa ako ang amigo sa office nga si Concha. Conch, you might want to check this Zumba out. Ganahan jud ka ani, ganahan gyud ka mag-Zumba, mga puti ra kay tuhod ang mga trainer ani. Shout out sab kay Casey Evangelista sa Cavite. Nga daghan kay TikTok. Stay at home, please. Stay safe, you and your family. So mag-start na ta sa atong Zumba. Ginagawa mo. So, breaks ako gajot. Kaya na ako realization ba sa kinabuhi. Mitras naga-Zumba ko, no? Na-realize ako ba nga naag yung mga tao nga dili ang ngayon mo Zumba. Na yung mga tao nga dili ang ngayon mo sayaw. Murag na may issue ang ako ang body coordination yun particularly. Kay akong utok ba, ako ang sundan ni murag kaya ra kayo, pero ang imuhang coordination sa lawas murag lain man ang tiil sa kamot, sa nagkalain ang tiyan. Na-realize na ko nga mao daing dili kayo nagkadimao ang ako ang pagsunod kay dili ni mao ang video nga akong ginapraktisan. Mao di ay nga wala kaayo yung mga tuhod din hiyang ipakita nga mga puti. Katong ako ang video nga ginasundan, daghan tong mga tuhod niya puti. So ako aning i-stop dayon ako atong pangitaon, pero ako ang humanon ng ako ang Zumba or humanon ako ni nga routine. Pero isa lang gyud akong realization ba, wa gyud ay koy angay mag-Zumba kay dili wala nagkadimao labi na ang body coordination. So angay-angayan po dai na no. Mao di ay na ha unsa kay angayan ako ha. Pero sa pagkakaron tungod kay gipaningot na kog maayo, ako ang i-endorse sa inyo ha ang ako ang gamit to stay fresh bisag disingot na kay ang imuhang nawong ug ang imuhang lawas. Kana tungod sa so I am feeling like a rock star today. Og smelling like a rock star. So nadiligbaho ang rock star. Kakaiba. Anyways, kung ganahan mo palit ani. Nabaligya dai ko. Ngan man tong gipatay man sa kuan. Gipatay sa video, wala siya ganahi. Well, anyways, maora to. Ako ang humanon ng akong Zumba. Stay safe everyone. Sa mao to, katatapos na to mag-Zumba, wala pa ko kailis, but to wrap this video up, paistoryaha ko gamay bahin sa body coordination or the importance of good body coordination. Una, para
angayan ka nga tanawon sa uban. Ang uban na master nila ning art of good body coordination ug nahimo silang effective nga dancer, ang uban nahimong effective nga model, ug uban pa nga sports that requires good body coordination. Ang ikaduha, good body coordination can help prevent injuries, labi na gyud as you grow old. Kinahanglan hatagan nato og dako nga atensyon on how we coordinate movements, labi na gyud those that requires strength o flexibility. Mahinumduman ako sa una sa college, ginatudlo gyud ang body coordination pagpasan o mga butang nga labi nagbugat, pagpunit og mga butang nga kanang mga nangahulog. Mao ni ang mga isa sa mga importance nganong kinahanglan ang good body coordination. Sa atong kinabuhi, dili nato kalimtan ang importansya ani nga mga butang. Thank you all for watching. Stay safe, stay tuned. God bless. Kung i-relate pud nato ni siya sa ato ang relationship, sa atong uyab o sa atong asawa, it is important nga isa lang inyo ang heart para coordinated ang kinabuhi. Dili man malikayan nga maglalis, no, pero as much as possible dapat compatible mo, which is why it is important nga you will get to know each other, or naamoy time that you will get to know each other, para isa lang ang inyong heart o niya hapsay ang dagan. Sa friendship, inana sab. So, mahinumduman ako sa una na ay saying na tell me who your friends are and I will tell you who you are. Tungod kay ang tendency, makopya nimo ang ginabuhat sa imuhang mga amigo, kung dili man sila ang imuhang madala.